So yun mga idol, good afternoon sa inyong lahat. So niabot to gid ang atong nakuha na nato to atong sticker. Ato pa ni kuanon karon. Sige sayan. Yan. So bilin. Yan mga idol. Dami to, madami. Yan. So ito ning tabasan karon. So yun lang. So ato sa ning kuntingon ni para ma-plaster na nato ang atong sticker. medyo di pa gini mahuman diretso kay daghan pa man ni napanong bag. So kani sa atong unahon para dali ra pud ta mahuman ba. Hinayan na lang nato. So dito lang voice over ko. Panoodin niyo na lang.